Mahirap magpili kasi ang dami ah. Ang dami, ang sarap tingnan. Kapaparts, sabroso pati mga ulam oh. Sa kakisabroso no. Kanira. Pwede lang yung Ano kaya? ano sa'yo? Ano? Bak ano may ito pata oh. May dinuguan pa oh. Ito parang masarap oh. Ano sa inyo? Hindi ko alam, hindi ko mapili pa kasi ang dami, masarap. Yan, ma'am. Lahat masarap. Pero ito baka, ito baboy no. Isang order. Kaon ma'am. Kaon lang. Kaon. Pwede. Anong tawag nito? Pumba? Uptail sa baboy, pila na siya? O ka na, isa daw? Kaon lang ko dito, sabay mo. Batik, isabay na kanon no? O ka na. Sige. Wow! 60 na. Kadako man, murot pa siguro na ako na. Mahurot pa na. Asa may bayad? Asa dapat ang bayad diri nani? Unya nang bayad. Sige ha. Apart. Sarap to ah. Isang rice lang. Okay. Ang laki, ang dami ah. Kung gamay lang kan mader. Busog kayo ko kay nagkuan lang ko kay lami do kuno dirang sudan ko kuyo ko diri kay tanan ako kung tinuod ba jud lami. Tinuod gina sir. Experience na dyan nato na karon. Salamat sir. May kina ko mga kaubang gabi, diri sila na niyapon. Lami daw. Ko. Lami gid sir. Ato na to, kung tinuod jud lami. So na. Pag yun no. Libre pa sabaw. Sabaw libre ba na? Opo. Tato ko mga kauban. Oh. Mga kapapart, Chef Jose na ya ha. Pobre-pobre lang ano ito, meron si pobre-pobre lang daw. So, diri. So, let's try this one. Humba daw ni, humba no? Lami yun. Sabi ko sa'yo sir, masarap dito magkain. Lami yun tinuod. So mga kapaparts, pasensya mo sa otro kay kami kumianay kay pubanay itong nesteo.